Mahimong mas magical ang Disneyland Hong Kong trip sa kapuso love team nga sila Sofia Pablo ug Allen Ansay human madawat ang tamis nga yes ug makadate atol sa GMA Gala 2023. Daw nakulbaan pa si Allen sa dihang gihimo ang prom proposal apan nahupay kini human mitando si Sofia. Nag-ihay na og pagpangandam ang mga kapuso artist o kapamilya artist alang silang sulubong mga bisti o gown sa GMA Gala 2023. Pinaagi sa abag sa mga nabantog nga fashion designer sa nasod, andam na murampa sa red carpet ang mga kapuso o kapamilya artist. Hashtag sana all na lang ang masulti sa mga cast o crew sa Royal Blood sa ilang set gumikan sa di mapugnang sweetness sa kapuso couple nga sila Michael Daes ug Megan Young. Ang behind the scene moments silang duha nagpakilig sa online. Samtang, nagpadayo ang investigasyon ni Napoy kung kinsa ang utok sa krimen nga misway pagpatay sa iyang amahan nga si Gustavo. Gipaladman niya ang iyang investigasyon kung kinsang nanag-iya sa nakitang ebidensya nga Arios. Masubay nakaha ni Mapoy ang sospek, padayong mututok sa nagkainit nga eksena sa Royal Blood pagkahuman kana sa Voltes 5 Legacy.